Gipahibalo sa Department of Public Works and Highways 11 sa mga motorista nga sugod Marso 18, temporaryong pasiradaan ang Bolton Bridge 2 sa Quimpo Boulevard, Davao City. Tumong sa temporaryong pagpasirado sa tulay ang pagpaligo niini human ang nahitabong sunog niyatong Enero 15, 2022. Sumala ni Dean Ortiz, ang spokesperson sa DPWH 11, mulungtad og usa ka bulan ang pagpasirado sa tulay. This is to give way to the retrofitting of the bridge pinaagi sa pag-install og carbon fiber reinforced polymer sa tanang girders niini na nakahiago mag-damage tungod sa sunog na nahitabo sa ilalom sa Mount Tulay niadtong Enero 15. Busa gipasidad ani Ortiz ang tanang motorista nga moagi usa sa mga alternatibong ruta samtang padayon ang pag-ayo sa nisgutang tulay. Nangayo nang daan og pagsabot sa publiko si Ortiz sanglit posibleng makahatag og pagbug-at nga dagan sa trapiko sa syudad ang pagpasarado sa tulay. Kahinumduman, temporaryo sab nga napasaradan ang Bolton Bridge 1 ug 2 ug halos usa ka semana human nasunog ang kabalayan sa ilawom niini ug gikinahanglan nga i-evaluate una ang kaligon sa tulay ug iyang mga poste tungod sa pagka-expose niini sa kalayo niya tumbulan sa Enero. Human sa gihimong inspeksyon sa DPWH, subling giablihan ug balik ang tulay. Apan alang sa mga light vehicles kung 6 tons paubos ang gibugaton sa kyanan lang una ang gitugutang makaagi sa tulay. Mulungtad hangtod Abril 18, 2022, ang temporaryong pagpasirado sa Bolton Bridge 2. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!